We are here at the opening of the Companion Animal Doctors Veterinary Clinic and Pet Essentials. And they are located at Biak-na-bato Street, Poblacion District 3, Dauin, Negros, Oriental. Since opening Manila today, so na sila free consultation, free anti-rabies, and with freebies. And we are glad nga naa na sila branch dinhi sa Dauin and they are open from Mondays to Fridays 9 a.m. till 5 p.m. Nice kaayo ni sa mga fur babies and mga pet lovers kay dili na sila moadto sa syudad tungod kay naa naman sa duol. And what a perfect timing kay need na kaayo og injeksyonan og anti-rabies ning amo ang mga babies and then nasilingan ra pud ni siya namo so munang nianhi gyud mi og pa-consult. And then first step is ilahang kuhaan og record inyohang mga pet and then ilahang timbangon and then kuhaan nila og temperature. And then mao di ay ni ang ilahang mga nagkalain-laing mga services sa ilahang clinic. And naalang po di ay nakabutang ilahang mga infos o mga contact numbers. Since include man nila ang mga pet essentials, so naa sila mga available ng mga food supplies, pet medicines o uban pang mga amenities na kinahanglan sa inyong mga pets. Since usaman mis mga kliyente karong adlaw so na-meet namo ang doktor nga si Dr. Marvin para sa amo ang mga pets kay naay medyo sakit-sakit ning amo ang mga iro like kagid og mga pang anti-rabies. So after the consultation and anti-rabies done, so nabalaan gyud namo unsay among anging buhaton para sa pag-maintain sa health condition sa amo ang mga pet. And indeed, kinahanglan gyud di ani sila og proper attention like paghatag nato og mga pagkaon, especially ka ng mga gibawal nila, and then cleanliness food usas makatabang nila para ma-maintain ilahang health. Importante kayo ang atong pag-care nila sama sa hinaut-unta na pud untay mag-care nato, no? So mao lang ka to guys and now you know.